Purman ulit. Ay, boss. Gusto na ko karong adlaw mahuman ang pintura sa akuang babuyan. Ay, pintura, boss. Ako'y bahala sa tauhan, boss. Maunay ganahan ako si mga Purman ulit. Masaligan jud ka parte sa mga inana nga butang. Unsa pa? Kano sa mga sugdan, boss? Karon dayon. Pero akong gusto pakyawan dili inadlawan. Aw, batik, boss. Kato mga tauhan, mga flexible kayo to. Oh, bitaw. Basin mo kuha pagka pareha kang may kuha nga magtulog-tulog na tigtrabaho. Dili lagi, boss. Katong bata ato, boss. Ako itong giputbol. Kaya marte tapulana. Maayo gid na. Kato ikan-an gahapon nga saging, lamisa. Gibiyaan naman ka. Mao gani no. Damak. Di na ta makuha to. Na ako'y bagong tauhan. Sige ka na, saligan ko na yung istorya. Tawagan na nako. Tawagin na. Hello. Oy, boss! Ilaw, boss! Nakay patrabaho ron? Ay, piska ta sipyat pa jud tawag. Ay, yati, ipalungan man ko noon. Oh, ano mo nang imo mo nang gipalong? Si Maiko man akong tawagan, boss. Na, pagtarong ba? Ayaw na, ayaw na, ayaw na. Kadang lahi. O lagi, boss, lagi, boss. Si Jikoy lang akong tawagan, boss, kay masaligan to. Hello. Koy. Saan ba nito panawag eh? Oy, labas! Unsa ba ni? Nako'y patrabaho koy. Ay kana boss, mo na gipaabot na ko ba? Gikapoy na kog tambay diri ah. Unsa na ang klase nga trabaho boss? Mangawat og baboy o patay tao? Buwang, wala sa tana ron. Formal atong trabaho ron. Aw, formal day. Unsa man? Magbarong ko mato diha? Buwang, lista mo inana ron. Formal sa ta. Ah, magformal sa ta? Unsa man nga klase nga trabaho day? Natay ang puan patay? Buwang naman ka, koy. Nayabag naman siguro ka. Pero saan ka nahimog kaabag? Alangan dugay mo kay ka istorya unsa pa nga klase nga trabaho day? Inarong ni nga trabaho ba, pinakyawan. Ay, pakyawan. Unsa day? Mangharvest tag mangga karon? O rambutan lang sunis unsa man? Ay, yabaga, gini mo istoryahon eh. Ato lang ko direbe, kaya magdiri na ta mag-istorya sa personal. Oh, nana ko. Ay, buwang! Isa po ni mo, daliar po ni mo naabot eh. Alangan, kwarta na guna. Oo, gini ganahan ako sa iyo. Pag-abti kay ka mo abot ba? Alangan. Lara ito nga mo. Ano to amo? Oo, mo na nagsugos ko ah. Unsa to guni? Boss! Boss! Tako'y tawon, tara. Grabe. Kuha na akong tawon. Mabali pa, pasugda na dito. Unsa mo sugod? Papinturahan niya iyahang babuyan. Ang babuyan dito. Ito babuyan dito. Sige, buhaton ako dito. Asa mo pintura? Nara dito? Boss! Nara dito dan. Nara, dito na to. Materialis. Ang brush na. Napo dito? Nara dito, ikaw mo ang gasay Ah, na. sige boss! May problema. Ato na ako kay para ako na siya Sige, pagkuha kaya dito, kaya dito. Gatay puli mong amo ay buhok kay kulo ligo-ligo po. Ay, ganaanga mo. Buong-buong ka. Wala sunduan ron. Storbos, tulog, matawa na. Ay pintura andre. Muna ni, kini. Muna ni? Oh. Ikaw lang sa bahala, Dre ha? Kay dungagan para ko materialis. Amo ka. Wala ko pa mainit nimo. Aw ka na mong ganahan. Kabalo ko nga dali ra kay gutomon. Dali ra Oh. kamay ra kani. Mora ni pinturahan mo kana. Mo ni. Oh, sige Dre sa ko. Lagi ato dito. Sa may asong pintura diri. Di man ni mao. Bisa di mo. Nimo ang asong pintura diri bay. Ay, diara di ay. Ya dong, musta man rin dong, nakuha mo kagi. Mapagindi akong agi, boss. Pastilan, pating gamaya man ani mo agi. Alangan. Kani ara mong buntag diri, galas gawat ang pilaan na, gani moy. Na, tanawa po di mo ang gihatag sa kuha nga pintura, boss. Oh. Ako, Kita ka ni. ay Oh, binuang. napay braso kamay kayo. Ako pa rin mo, mulakaw lang ka dito, bas. Maging braso, apa, nag-greet kita ako pa na kao. Pagkaw nga maaptan sa pito katuway pintura ni mo na itiway ko na ito ba niya. Galas gaw mo, mga tapulan, kimong dagkuap.